trusting God even if. Ang pagsalig sa Dios bisan pa. Kung atong i-analyze ang situation sa atong nasod, maka-question kita sa dealing sa Ginoo. Kung kay hinumdum mo, 1 year nagsuffer ang nasod Pilipinas sa COVID-19. According sa update, more than 8,000 ang nangamatay na sa COVID-19 sa atong nasod. Ang COVID-19 mihatag o mibilin siya kasakit. Mibilin siya mga pamilya nga nawad-an og paglaom, mga pamilya nga nawad-an og minahal sa kinabuhi. Pipila ka mga negosyo ang na-down, kumpanya ang nangahunong, ang atong gobyerno natayo gid og maayo. Pipila ka mga Kristohanon ang naka-question sa dealing sa Ginoo sa ilang kinabuhi. And samtang ang atong nasod giatake sa COVID-19, hinumdum mo last January, the same year, 2020, nibuto ang Taal Volcano. Pila gihapon kalibo ka mga tao ang gipangbalhin, evacuate. Pila ka mga balay natabunan sa abo. Pila ka mga panginabuhi ang napulbos, napulihan og mga abog. Pila ka mga pamilya ang nagsugod sa zero na pod sa ilang panginabuhi. And bag-o lang, I think mga pila ka bulan ang milabay, isa ka bulan ang milabay, bag-o lang miagi ang sunod-sunod nga bagyo sa atong nasod. Pila kalibo ang gipang likas, gipang balhin. And libuan ka mga tao ang nawad-an in taon og panghinabuhi. Mga barangay nga gitabunan sa tubig o gitabunan sa lapok. And maka-question gyud ta, what tila yung question? Nganong gitugot man ni sa Ginoo tanan? Abi nimo, imagine na lang kung isa ka sa mga katawhan o sa mga tao nga naka-experience ni ini nga klase nga trahedya sa kinabuhi. I know moabot gyud ka sa isa ka question, Lord, nganong gitugot man ni nimo ang tanan? Abi nimo ang mga kalisdanan, ang mga sufferings, mga kasakit, kalit ni siya moabot sa atong kinabuhi. Usahay naa ka imong maayo nga paminsar, kalit lang gubaon ang imong maayo nga focus, maayo nga panghuna-huna, pinaagi lang usahay sa isa ka text, isa ka phone call sa iyong minahal sa kinabuhi, nga naisa ka membros pamilya gidala sa emergency. Ang pagsalig sa Ginoo na kinahanglan nigdako kay nga faith. Dili ka pwede mo salig sa Ginoo kung nasayod na ka unsay mitabo sa unahan. Di ka pwede mo salig sa Ginoo kung kay balo ka unsay buhaton o kung kay balo ka unsay mga nahitabo sa imong kinabuhi. Ang pagsalig sa Ginoo nagdemand nigdako kayo nga level sa faith tungod kay daghang mga butang nga gitugot sa Ginoo sa atong kinabuhi nga dili gyud nato masabtan. Diin pa man taliwala sa mga trahedya, kasakit, pagsulay sa atong kinabuhi, ang pinakaimportante sa tanan, unsa ta mo response niini. Kay musugutag sa dili duna gyoy kasakit, duna gyud mga pagsulay, duna gyud mga pag-antos nga siguro wala pa nimo na-experience, but one day tanang anak sa Dios testingan gyud niini nga bahin. Pero ang pinakaimportante, unsa ka mo response? Unsaon niyo pag-recover ang tanan nga mga nangawala nimo? Unsaon niyo pagbangon pag-usab? Unsaon niyo pag-sustain nga makalahutay ka sa tanang kasakit karon sa imong kinabuhi? Ug unsaon nimo ni pag-overcome? Unsaon nimo ni pagpildi? Usa lang ang pinaka the best nimo nga choice, ang pagpabilin sa pagsalig sa Ginoo. Una sa tanan ni buntaga, let us trust God even if you don't understand the situation. Pabilin sa pagsalig sa Ginoo bisan pag wala nakasabot sa mga panghitabo sa imong kinabuhi. Our life is full of unknowns, uncertainties. Wa ka kabaloon sa may tabo sa ugma. Daghan kag mga ambisyon, daghan kag mga pangandoy, daghan kag mga list nga gina-goal nimo next year, 5 years from now, 10 years from now. Pero ang reality, dili ka maka-escape nga wala kay assurance nga makabot bagid na nimong tanan. Muna daghan tag pangandoy, gina-pray na to na the fact nga naata na ng mga butanga tungod kay wa tay assurance kung unsa giplano sa Ginoo sa atong kinabuhi so maabot. The moment nga magduha-duha na ka sa saad sa Ginoo, that is the time nga mas naisalig na kas imong kaugalingon kaysa pagsalig nimo sa Ginoo.
ug diha magsugod ang pagkahagba sa tao. Once mo rely na ka sa imong kaguliyong kusog, dili na sa kusog sa Dios, mo expect yun ka og pagkahagba. Tungod kay tanang success naa sa pagsalig sa Ginoo ug tanang pagkahagba sa pagsalikway sa iyahang guidance. Yes, we know that God is love, provision, forgiveness, protection. Yusay mo lang ay pag-picture out nato sa gugma sa Dios. Pero ganina sa tong Sunday school atong natun-an that God's love will also discipline His people. Disiplinahon ta. Pero isa ka manifestation sa gugma sa Dios ang pagtudlo sa iyang katawhan. Once ang Dios mo pa dayag sa iyang gugma, tudluan gyud kaniya. Abi nimo isa sa pinaka dako nga experience namo dinhi sa Cebu, dinhi sa Lapu-Lapu. Ang problema nga nitayo gyud sa pagsalig sa Ginoo katong si 30 na diagnose nga na pneumonia. Di na ko tumalimtan. First 6 months na mo din sa Lapu-Lapu, pagbalik na mo, 6 months po mi nagsigig balik-balik sa hospital. The same issue, duha na mo kabata, naiubo, walay pagkaayo sa ubo. 6th month na mo pagbalik sa hospital, ningon na ang iyang pedya nga kinahanglan na siya i-admit. Ug ang case, naa siya'y pneumonia. Seryoso nga pneumonia. Kinahanglan siya i-admit dayon. That time, walang-wala gid mi financially, wala pa mi na stable, wala pa mi ka-plaster sa diha sa among balay. And puno pag mga questions, wala pa mi ka get over sa pila ka months nga gasto, vitamins, tambal, check-up, treatment sa mga bata. And honestly, pag ingon sa doktor nga kinahanglan siya i-admit kay seryoso yang ubo, yang pneumonia, ni question yun ko sa Ginoo, Lord, nganong gitugot man ninimo? Nganong sa ako pamang pamilya, nganong sa ako pamang bata. And di ko kalimot, alas 9 sa gabi, naadto mi sa Mactan Doctors. Naadto dito si Cathy ug si akong mama sa sulod kay hangyo nga i-admit siya. Pero puno na, halos tanang ospital that time sa Lapu-Lapu, Mandawi ug Cebu, puno sa case sa pneumonia ug dengue. Na walay bakante, ikarga na ko sa 30 sa akong abaga. Puno kayo, dungog na kong gininhawa bitaw sa bata nga nag-apas sa iyang gininhawa. Bugat kaya kong feeling. Yung ko, Lord, unsa naman yung nahitabo? Wa na gyud ko kasabot unsa nahitabo that time. And nakita na ko isa ka multicab sa parking space diya sa Mactan Doctors na ay nakasulat sa likod nga verse. Walay content sa verse, pero ang text na nakasulat dito ang Joshua chapter 1 verse 9. And honestly, kalimot ko sa content niya nga verse. So ningon ko, Lord, unsay purpose ni nga verse? Gikuha na ko ang cellphone, bit-bit na ko sturdy, gibasa na ko sa akong Bible sa phone. Ug mo ni ang Joshua chapter 1 verse 9 nga moy verse ato kaganiha. Ingon dinhi, have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Di na malimtan mo gud nga situation sa among kinabuhi. Nini nga verse na feel nako nga murabag direkta ang Ginoo nagikstorya gid sa akong kinabuhi. Ingon siya, di ba giingnan ti ka pagpakalig-on, ayaw kahadlok, ayaw kaluya, kay ubanan ti ka bisan asa ka moadto. Isa ni ka-powerful kay nga tingog that time sa parking space sa Mactan Doctors. Abi nimo after na nangita mi mga ospital sa Lapu-Lapu City, walay bakante. Tanan close. Naabot mi 12 midnight sa Tuhong Hospital, Karahay man siguro na. Ingon ng doktor, sir, wala na available. Pero sir, inibilize lang na muna imong bata para makaabot pa na sa sunod hospital. Seryoso kayo, gikasab-an mi sa doktor nganong karon lang ninyo ni gi-admit. And ginibulize siya, ingon siya, di na ko malimtan nga pulong. Kinahanglan ma-admit ang bata karon dayon. Pangitain niyo pamaagi, inibulize na ko ni katulo para lang makaabot ni siya sa sunod hospital. Abi niyo mo ni pinakahadlok nga pulong sukad na dungog na ko sa akong kinabuhi. So 12 midnight ni biyahe mi, nag-drive ko sa Kinan, Mandawi, Cebu City, puno ang dagko nga mga hospitals dito. Kung puno ang mga dagko nga mga hospitals, unsa na lang ang gagmay. So nanguli mi nga minghoy. Nag-drive ko sa Mandawi hantod nga gihatod mi sa Ginoo sa gamay king hospital
nga nay bakante ra gid nga usa para kang 30. Din man na-admit si 30, I think 5 or 6 days mi sa hospital, pero sa hospital ang higdaanan ni 30 na puno og mga pag-ampo. Niuli si Cathy, kinahanglan siya ulion niya si Sophie kay nanapoy gibati nga ubo nga posible pud moabot sa pneumonia. Prayer and pagsalig ra gid sa Ginoo ang pinaka gibuhat namo ana nga time. Diin man naayo si 30, after 5 or 6 days gipauli mi sa doktor. Next no problem ang amo ang bill. Nabot og 24,000 something. Pero sa kaayo sa Ginoo, ang gibayaran namo sa hospital nabot nang siya I think 1,000 plus. Inana kamayong Ginoo. Niuli mi sa balay nga bag-o na ang amo ang pagtuo pagsalig sa Dios. May mga butang ako na realize ana nga situation. Abi nimo pag abot na mog Cebu City, nagduha-duha gid mi saad sa Ginoo. Daghan mi question mark, Lord unsay kinabuhi dinhi? Unsay ministry dinhi? Sugod na pud mi sa uno, sugod na pud mi sa uno nga ministry, uno sa pagpanginabuhi, and daghang kig fear, daghang kig questions. And that time ako na realize nga nahinihinay nagkaubos ang among pagsalig sa Ginoo. Din man ang Ginoo nangitag pamaagi, gi-remind mi niya balik sa pagsalig niya. Og niuli mi sa akong panimalay nga doon na bag-o nga level sa among pagsalig sa Ginoo. The moment pagkalimot na ka sa pagsalig gani sa Ginoo, mo na ang time nga pahinumduman na pud kanyag balik. Ug lahi ang pamaagi sa Ginoo once pahinumduman kaniya. Tungod kay birahon kanya sa pinag-ubos nga situation sa imong kinabuhi nga wa na kay laing kakuptan gawa sa paghangad sa Dios. Inana mo remind ang Dios. Og that time na remind mig balik kung unsa ka powerful di ang Ginoo gihapon sa atong kinabuhi once musalig lang kita diha niya. Now moabot gani nga kahimtang sa atong kinabuhi hinumdumi ni siya. Once nakas mga pagsulay, once birahon ka sa Ginoo sa pinakaubos nga bahin sa mong kinabuhi, gitawag kaniya sa pagsalig. Ikaduha, ang pinakasolusyon na ang pagtugyan ug ang pagsalig sa Dios. And at the same time, isa na ko opportunity nga makita nimo unsa ka powerful ang Ginoo mulihok once musalig lang gid kaniya sa tinud-anay. Saligi ang Dios bisan pag ang tubag niya sa atong mga pag-ampo is hulat sa. Sa atong kinabuhi gusto tag fast nga process. Namalitag mga gadgets, namalitag mga machines tungod kay gusto tag convenient nga pagkinabuhi. Paspas ang routine sa atong pagpuyo. Gusto na to nga dali na to mahuman atong mga trabaho sa panimalay. And bisan sa spiritual aspect, gusto tag paspas. Paspas nga maturity, paspas nga growth, paspas nga blessing, paspas nga wali ni pastor. No? Gusto mo magpaspas mo mga itong wali? Paspas nga pag-answer niya sa atong mga prayers. Gusto tag paspas nga kinabuhi, easy, comfortable, convenient nga Christian life. Pero dapat atong dawaton nga dili inana ang dealing sa Ginoo sa atong kinabuhi. Because most of the times, He allows those waiting moments in our lives. Daghan gyud mga waiting moments. Mas gipalabi sa Ginoo nga pahulaton ka kaysa ihatag dayon niya ang tinguha sa imong kasing-kasing. Siguro nagpray kag salvation sa imong loved ones hangtod karon wala pa gi-answer. You've been praying for good life, provision para sa imong family, wala gyapon answer. Nagpray kag healing sa isa ka loved one sa iyang sakit or siguro ikaw mismo nay balatian, wala gyapon answer. O siguro nakay pangandoy para sa imong pamilya nga unta puhon haruhay mis pagpuyo. Makalingkawas mis sa mga financial problems, financial bondages. Nakay dream sa imong future nga one day mahimo kong successful pero hangtod karon wala pay answer. Higala igsuon, posible na aka sa waiting moment sa imuhang kinabuhi. Once pahulaton ka sa Ginoo, it doesn't mean nga late iyang answer. Dili ma-late ang Ginoo. Perfect timing ang pag-answer sa Ginoo. Term lang na sa tao nga ma-delayed or ma-late, pero in the sight of God, perfect timing ang pag-answer niya sa tanang prayer sa itong kinabuhi. Unsay pasabot ana Pastor Jan sa paghulat sa Ginoo. To wait upon the Lord, it means to ask permission. So ang paghulat na sa Ginoo, di ka magdali. Di ka mag-ura-uradag desisyon, nagaspangayo kag approval, permission.
And to wait upon the Lord, it means to continue to trust Him despite sa mga losses, negative circumstances sa mong kinabuhi. And to wait upon the Lord, it means to continue obeying Him despite sa mga negative circumstances. Mo na'y pagpasabot niya ng muhulat gani ka sa Dios, nagapangayo ka sa iyang guidance, nagahulat ka sa iyang desisyon, sa iyang permission, nagpabilin ka sa pagsalig o pag-obey, taliwala o likod sa mga negatibo nga nanghitabo sa imong kinabuhi. Naisad ang Ginoo blessing sa mga tao nga willing muhulat niya. Lamentation chapter 3 verse 25. The Lord is good to those who wait for Him. Take note, the Lord is good to those who wait for Him. Otherwise, He is not good to those people who are not willing to wait for Him. Isa sa perfect example ni si Joseph sa Old Testament. 17 years old, gisaaran siya sa Ginoo nga mahimo siyang leader. Pila ka tuig gihulat na ni Joseph nga saad sa Ginoo. Dili automatic ang process. Gibaligya siya sa mga igsuon ngadto sa mga traders, gibaligya siya ngadto sa Egypt, gimo siyang slave, gimo siyang ulipon, gibuhat-buhatan siya sala nga wala niya buhata, na priso pagid si Joseph for how many years sa sala nga wala niya buhata. And then makita nimo sa life ni Joseph, wala siya sukad mi question sa Ginoo. Nagpabilin sa nga mihulat sa saad gyud sa Ginoo. Wala siya nang luod, hopeful gyapon siya nga one day matinuod ang saad sa Ginoo sa iyang kinabuhi. And nasayod ta, pila ka years after sa napriso sa pinakaubos nga bahin sa iyang kinabuhi, gisaka siya sa Ginoo sa pinakataas pod nga bahin sa iyang kinabuhi. Nimo siyang ikaduha sa Pharaoh. May imagine nimo na iyang kinabuhi nimong blessing sa tibok yuta sa Ehipto ug bisan pa sa mga silingan nga mga dapit ug bisan pa sa iyang mga igsuon ug sa iyang pamilya. Nahimong blessing si Joseph. Yes, na tinuod ang saad sa Ginoo kang Joseph tungod sa iyang paghulat. Ako nagtuo ko nga dili mahimong usa ka dako nga leader, lig-on nga leader si Joseph kung una sa tanan wala sa nakaagi sa tanang kalisdanan sa iyahang kinabuhi. Dili gid siya qualified. Ang nakapa-qualified ni Joseph tungod sa iyang mga experiences. Tungod niya na nahimo siyang lig-on emotionally. As a leader, dapat kay balo ka mo control sa imong emotion. Nahimo siyang lig-on sa iyang karakter. Nahimong ligdong si Joseph sa mga prinsipyo niya sa iyang kinabuhi gikan sa kaalam sa Ginoo ug labaw sa tanang giagian ni Joseph, nahimong lig-on ang iyang pagtuo ug pagsalig diha sa Dios. Kung si Joseph wala pa giagi sa Ginoo sa mga waiting moments siyang kinabuhi, dili siya qualified mahimong leader. In other words, yes, bisan sa kamingawan sa tong kinabuhi, bisan sa mga paghulat nimo, dunay mga butang nga giproseso ang Ginoo sa imong kinabuhi. Siguro wala nimo nakita behind the scene, pero ang wala nimo nakita, naay giproseso ang Ginoo sa imong kinabuhi sa panahon nga silent ug mingaw kayo siya sa imuhang kinabuhi. Wala lang nimo ni nakita. One day kung magpabilin ka sa iyong pagsalig sa saad sa Ginoo, ma-amaze ka sa iyang kaayo sa imong kinabuhi. There are consequences of those people who can't wait for the Lord. Naay consequence gapon kung naay blessing sa mga tao nga muhulat sa Ginoo, napoy consequence once dili ka kahulat sa Ginoo. What are those consequences? Number 1, you are out of God's will. Mawala ka sa kabubuton sa Dios. Isa sa best example ni si King Saul sa Old Testament. Ang main problem ni King Saul ang pride sa iyang kasing-kasing. Grabe sa garbo. Tungod sa garbo ni King Saul, nihatod niya ngadto sa pagrebelde sa Ginoo, sa pagka-selfish ug sa pagbaton o kinaiya sa pagdumot kang David ani nga time. Sa kasuko sa Ginoo, gipadad-an sa Ginoo si King Saul og prophet nga mo si Prophet Samuel. Ug ingon ang 1 Samuel chapter 13 verse 13 to 14, makita nato dinhi ang pag-advise ni Samuel kang King Saul. And Samuel said to Saul, "You have done foolishly. You have kept the commandment of the Lord your God which He commanded you.
For now the Lord would have established your kingdom over Israel forever. But now your kingdom shall not continue. The Lord has sought for himself a man after his own heart, and the Lord has commanded him to be the commander over his people, because you have not kept what the Lord commanded you. Ang problema ni King Saul, iyang pride, hinungdan nga giunahan na niyang Ginoo sa mga plano. Basahon nimo history sa life ni King Saul, katong nisugod na sa gribildi, wa na siya nangay permission. Ura-urada na siya sa paghimog mga plano, unsa instruction sa Ginoo iyang dugangan, unsa instruction sa Ginoo iyang kuhaan. Wa sa nag-agad na sa Ginoo, nag-una na sa plano sa Ginoo. Tungod nini, wa sa kahulat sa direction o instruction sa atong Ginoo. Kabalo mo sa consequence, gikuhaan sa katungod si King Saul sa Dios nga mahimong leader sa Israel. Og sa iyang pagkapukan, gikaon si King Saul sa iyang hatred, sa iyang pride, sa iyang jealousy, hangtod sa iyang kamatayon. Another thing, the second consequence is, your blessings are delayed or even denied. Once di ta kahulat sa Ginoo, ma-deny or ma-delay ang pag-bless sa Ginoo sa imong kinabuhi, usahay pagyud, dili gyud moabot. Anhi na punta ni King David. Ang nipuli ni King Saul, si King David. Si King David, although successful siya overall sa iyang pagka-leader, pero na siya mga downfalls, nagyapon siya mga problems. Isa sa problema ni King David, ang iyang sala nga murder o adultery. Sa 2 Samuel chapter 11, diya na ito makita ang sugilano ni King David sa diyang natintal siya ni Bathsheba. Dini nga time, wala na nagiyahan ang kinabuhi ni King David. Iya nang gipaundayunan nga kontrolon siya sa iyang lustful nga desire, sa iyang fleshly nga desire. Wa na sa nagapangayo sa Ginoong advice, wa na sa nagapangayo sa Ginoong permission, wa na sa nidol sa Ginoo pagkonsulta kung maayo ba iyang plano or dili. Wala niya gihunong ang temptation ni Satan pinagispag-ampo. Hinungdan si David, nakakommit siya adultery ni Bathsheba. Tungod kay wala nag-confess si David sa iyang mga sala. Ang sala ni David, iyang gitabunan ni og lahi na pud nga hulagway sa sala, murder. Aron nga masolo niya sa Bathsheba, gipadala niya ang bana ni Bathsheba nga isa ka sundalo ngadto sa front line sa gera aron nga mamatay kini sa gera ug malibre na si Bathsheba. That's a case of murder. Now, abi nimo, nini nga bahin, the same issue with King Saul, wala kahulat si David sa instruction sa Ginoo. Wala siya kahulat sa time nga iyang sa untang iampo sa Ginoo, i-confess niya yung mga sala, maghulat sa unsay next instruction sa Ginoo siyang kinabuhi. Abi nimo ang nahitabo ni David. Ang firstborn son nila ni Bathsheba, wala gitugot sa Ginoo nga mabuhi. Ug pagdako sa mga anak ni David, wala niya na-manage o insakto iyang kabataan. Hinungdan nga mga kagubot, nagpinatyanay ra iyang mga kabataan, naghimo og di mao nga mga butang suludras iyang pamilya. Ug ang ikatulo, wala gitugot nga ang templo matukod sa generation ni David. Gidelayed sa Ginoo o gitukod ang temple didto na kang King Solomon, sunod nga anak ni David. Yes, sigalig suon. Seryoso ang consequence sa Ginoo once di ka kahulat sa iyang mga saad. Muna ingon ni King Solomon sa Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Si David o si King Saul nagsalig na silang own understanding. Verse 6, in all your ways acknowledge him. Si King Saul o si David wala nila gi-acknowledge ang ilahang plano. Wala sila nangay permission sa Ginoo. Ilang gi-follow lang ilang kaugalingon ng conviction and ingon dinhi, and he shall direct your paths. Munang daghan sa life ni King Saul ug ni King David, daghang aspect silang kinabuhi nga wala pud sila nahimong successful. Ikatulo nga consequence once di ka kahulat sa Ginoo, it brings pain upon ourselves and others. Muhatag ni kasakit sa atong kagulingon ug bisan pa sa ubang tao. Example dinhi si Abraham. Gisaaran si Abraham ug si Sarah nga magka-baby sila at the age of 75 si Abraham.
Nikatawa sila tungod kay murag dili na sila sure kung maka-baby pa sila at that age. Now, diin man, nisalig hapon sila sa Ginoo. Niabot ang point nga wala kahulat si Abraham nga saad. Nagduha-duha na sa saad sa Ginoo, hinungdan, once magduha-duha na ka sa saad sa Ginoo, musod gidayon ang sala. Nahunanaan ni Abraham nga ang promised child pinaagi sa iyang pagdulog kang Hagar or Hagar. So gidulugan ni Abraham ang maid ni Sarah, anak nga time, nataw si Ismael. And si Ismael gi-adopt ni Abraham ug ni Sarah, nagtuo sila nga mo'y promised child. Pero sa diyang nabuntis si Sarah, na-realize ni Abraham ug ni Sarah nga dili day si Ismael ang promised child. Katuding gibuntis ni Sarah. Din man gipalayas nila in taon ang bata uban sa iyang inahan nga si Hagar. Nilayas ni nga mag-ina nga dunay kasuko pagdumot ni Abraham ug kang Isaac. Tungod niini, kini nga hatred ni Ismael kang Isaac, ni ugat ni siya og mi sangag-sanga ni siya maayo. Si Ismael isa sa nahimong forefather sa mga Arab people karon sa Middle East. O para nila ila dapat ang saad kang Abraham kay sila ang firstborn son ni Abraham. Pero according sa Bible, ang promised child si Isaac. Diin man kana nga tension hangtod karon. Ang generation ni Ismael mo ang mga Arab people, ang generation ni Isaac mo to ang mga Israelites, ang mga Jewish. Ug hangtod karon ang tension sa Middle East nagsige hapon og gera. Inana ang consequence sa disobedience. Once dili ta kahulat sa saad sa Ginoo, dili lang ikaw ang magproblema nini. Bisan pa ang mga next generation nga nagsunod sa imuhang kinabuhi. Inana ka seryoso ang Ginoo. Abi nimo, once tawgon ka sa Ginoo sa paghulat, gusto kanya nga mo grow. Sa panahon sa waiting moments sa atong kinabuhi, necessary gid ang pag-grow. And talking about spiritual growth, dili gid ka mo grow hangtod nga dili ka mo undergo og mga painful nga mga situations. Dili ka mo grow hangtod nga dili ka mo hawa sa imong comfort zone. Kinahanglan ka mahimong uncomfortable para ka mo grow. For example, kung gusto ka mag-build og muscles, kinahanglan ka masakitan. Mupas-an kag mga weights, pamaulan ka, mag-sacrifice gid ka every day para mo strong imong muscles. Kung gusto ka mo lig-on imong educational degree or background, kinahanglan ka mo sacrifice as a secular or mga 4-year course. 5-year nga course, mo take kag masteral, board exam, magdoktoral, aron na kay degree. Kinahanglan sa kamo sakripisyo og panahon. Kung gusto ka may muusa ka lig-on isog nga sundalo, kinahanglan ka mo undergo og painful kayo nga mga trainings og mga disiplina. Mahimo kang lig-on nga sundalo. The same is true with our Christian life. Aron mahimo kang lig-on nga Kristohanon, kinahanglan ka iagi sa Ginoo sa mga waiting moments. Naay mga panahon nga di sa niya ihatag ang imong gipangita, imong gipangayo para diha sa paghulat nimo sa mga saad, diha kanya tudluan, diha kanya palambuon, diha niya i-mature ang imuhang kinabuhi. Ang Ginoo naghulat pud biya. Naghulat pud siya sa imuhang kinabuhi. Sa waiting moments sa imong kinabuhi, diha niyo ma-realize nga gihulat pud ay ka sa Ginoo, dugay na nga panahon. The more niyo ma-realize ang pagtudlo sa Ginoo nimo, the more ka mo grow, mo mature as a Christian, the more niyo masabtan nga dugay di ay kay nga panahon nimo siya gipahulat. Gihulat ka sa Ginoo kanus ka mo mature. Gihulat ka sa Ginoo kanus ka mo balik niya, kanus ka mo confess sa imong mga sala. Gihulat ka sa Ginoo kanus ka mo renew sa imong commitment, mo balik sa imong pakigsaa diha niya. Ug ang pangutana, hangtod kanus aman siya maghulat sa imuhang kinabuhi. So importante ang mga waiting moments kay diha niyo masabtan nga gibuhat lang day tanan sa Ginoo para mahibalik ka diha sa iyahang kabubuton.